Kumusta mga kabisdak? Para sa karon na video, mag-review ta aning 2025 model sa Rusi motorcycle, ang Rusi Flex 125. Ato ang tanawon, ang iyang features aning motora, basin di ay mainganyo pod mo, o plano mong mo palit pod. Pero bago una ta magsugod mga kabisdak, mamalihog una ko ninyo sa pagpindot sa subscribe button o bell icon, aron mapahibalo tika kung naakoy bag-ong video nga i-upload, ug ayaw pud kalimti ang pag-follow sa atong Facebook page. Salamat! Ang Rusi Flex 125 ay usa ka scooter model nga gibuhat sa kumpanyang Rusi. Ang kaning motora naka-fuel injected na, ug naa siya'y 125cc engine, ug kani usa ka semi-copycat version sa Honda Beat. Ang maong model mapalit kini sa cash ug installment plan. Ang iyang cash price naa sa 60,000 pesos. Ug kung gusto ka sa installment plan, naa kini down payment na 3,000 pesos. Og magbinulan lang ka og 2,700 pesos, og naa kini rebates na 300 pesos, good for 3 years contract payment. So medyo makayara gyud tingali ninyo mga kabisdak, pang budget meal gyud. So ato na siyang lantawon. By the way di ay, mga kabisdak, basin nagtumoha nga ako ani. Sa ako aning sud niya higala, ug kaning gabhyo na ninya gipakita nako, gikan pa jud ninya gikuha sa Rusi branch na iyang gikuhaan, mao nang kabantay mo gabi na siya nako na shoot. Pasensya na mo mga kabisdak, na wala ko'y mastorya sa iyang mga specification, kay wala man good po'y brochure nga nadala akong higala or owner's manual man lang, kay nalimot siyag pangayu sa kumpanya ug owner's manual, ug iyara daw tong balikon. Maunang ang iyara jung hitsura ang ako ang mapakita ninyo. Unya unsa man ang inyong ikasulti sa maong modelo karon sa Rusi nga mao ang Flex 125i. Comment down below na lang mga kabisdak. Daghan kaayong salamat mga kabisdak, sa inyong paglantaw ni ining video na to karon, sa sunod na pud ha, at ang iunya ang bag-o na pud na kong i-upload ani atong channel, na, gimug na, para natong mga bisdak. Salamat!